na moingon ko kuan. Pag ulit yo, Jesus na pagkakita ingon, wa na lang siya mo kuan. Nihilak lang siya dahil na ingon si padamgo siya nga dahil apat saring panugilon dahil nga di kuan ko kay maulaw lang ta. Si anak maulaw lang ta. Pwede na lang na. Mauto nga. Sagdan. Nabuktot itaon. Si Ede. Kay maumanay ka kuan. Pag abot dito, guwapo kayo akong kuan kay matay naman si Dita. Ako laging usawa. Gwapo kayo. Subano. Subano ako. Wala. Gwapo kuno. Mo to. Wala lang siya magsigig langan. Dia lagi ko di tao. Dia lagi loong kay iyon ang di kan dito. Noon siya man si kuon nga may balik man. Patay man ng pagbalik. Anak si iyon kuon. Di padanggo siya nga ay na lang mo panugilon kay isa umangkyon na namatay naman yan na siya. Di siya gwapo kaya akong nasawa. Gwapo kayo kuan bana ko no iyang nasawa. Dayon la. Doy daw kayo. Matay na pag-abot dito. Di kuan yung taon. Inom kag tubig la. Kuan.